as we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang paraghiusa sa Espiritu Santo manaa kadinyo. Ato karong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panagdait sa katauhan labi na dinhi sa atong nasod. Iampo sab nato ang atong mga igsuon nga kanunay nahigugma kanato dinhi ang atong mga benefactors and donors. Naunta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Gakumpisal ako sa Dios nga makagagahong sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamo sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala akong dakong sala. Busa, nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Hesukristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala ug dad-a kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Ang Ginoo miingon, gihigugma ko ang Israel sa bata pa siya. Gitawag ko ang akong anak nga didto sa Ehipto. Dihang gipunayan ko sila pagsangbit, nag-anam hinuon sila palayo kanako. Nagpadayon sila sa pagsimba kang Baal ug sa pagsunog sa insenso sa ilang Dios, Dios. Ako'y nagtudlo sa Israel sa paglakaw ug nagkugos kaniya, apan wala sila masayod nga ako'y nag-amuma kanila. Gihigtan ko sila sa mga pisi sa kaluoy ug ligong higot sa gugma ug nahimo ako nga ilang magtatabang sa pagpagaan sa ilang yugo ug miduko ako aron sa pagpakaon kanila. Unsaon kuman sa pagbiya kanimo o Israel, unsaon kuman sa pagtugyan kanimo ngadto sa laing kamot, unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang adma, unsaon kuman sa paghimo kanimo nga sama kang sibuyim, dili buot ang akong kasing-kasing ni ana, kay misamot ang akong gugmag kaluoy kanimo. Dili ko ipadayon
ang pintas kong kasuko. Dili ko gubon pag-usab ang Israel. Kay ako, Dios man ug dili tawo, ang balaan uban kaninyo, ug dili ako muanha kaninyo, diha sa kasilag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pakita kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. Pakita kami sa imong nawong, Ginoo, ug maluwas kami. Magbalantay sa Israel, pamatigi kang sa imong trono, diha sa kirubin padanag, dasiga ang imong gahom. Pakita kami sa imong nawong, Ginoo, maluwas kami sa makausapan o Ginoo sa kagahuman. Dumawa kami gikan sa langit ug tan-awa, at di man pag-ayo kining parasan, ug bantay ang gitanong sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Pakita kami sa imong nawong, Ginoo, maluwas kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, kwartang bulawan, plata o bronse. Ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian.
Inigabot ninyo sa usa ka lungsod kun balangay, pangita kamog tawo nga moabi-abi kaninyo og pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapitan. Inig dayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay, ang kalinaw maguban kaninyo. Kun mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay balay o lungsod nga dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyai kanang dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Hinumdumi kini sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo maoy nagbuhat nato siya sa ang nagpakaon kanato, nagatiman kanato matag adlaw ni tuo ba mo ani? Kamong mga ginikanan, mutuo mo nga ang nagpakaon o ang nagbuhat o nagpakaon sa inyong mga anak mao ang Ginoo? Tuo dili. Nya, mabalaka mo o asa mo ipakaon o dili? Daghan kayo mga ginikanan na stress o maayo kay asa tag-ipakaon, hangtod na lang Hinoon nga di na gid sila ganahan manganak. Pragod anang akong kaslon usahay na anay duha kabuk anak nga inigpangutanan ako, pumanon aning inyong kasal, pilaman kabuk bata inyong himoon. Isawa na pader na namamiduha. Wala. Helisod kayong panahon. Naku, oh, nagpakasal na Hinoon mo, di na Hinoon mo maghimog bata. Sawa pa Hinoon mo ikasal, sige maghimog bata. Kanang mga inana ng huna-huna, nga naman, mauna ang kahuyangan sa usa ka tawo. Mabalakon, tigpakaaron ingnon. Nagpakaaron ingnon ta ba, nga murag kita mo'y gabuhi nato. Kita mo'y nag-atiman nato. Kita mo'y nag-plano para sa kaugmaon. Muna'y ito huna-huna. Maunang ang resulta, dali kitang maratol, naalay mo siyagit sa gawas, manglingi dayon mo. Di ba? Labaw nang naimubuto ron niya. Bago para bagyon, maragahapon mong tingal ito. Na ay nag-celebrate dito sa Amerika o holiday, ito pa din, pizza 4 ba ito? Thanksgiving. Na ay taong ga-depresyon, gamitan og mini machine gun yang armas, rak-rakan ang nanagkuan, nagparib. Kila to'y patay, unom. Yeah, daghan kayong angol. Girak-rakan. Why atraso niya? Nga naman, nag-depresyon. Nga nung nag-depresyon man, kay lagi, siya na'y nagplano sa iyang future. Mura nagpakaginoo ba? Muna, diri sa atong unang pagbasa, niingon din rin Ginoo, higugma magita mo Israel, piraagi ni Propeta Isaias, Oseas ba? O ni Hosea. Pero matod pa niya diri, gitawag ko ang akong anak nga dito sa Ehipto. Naulipon man to sa Ehipto, di iyang giluwas. Dihang gipunayan ko sila pagsangpit, nag-anam na noon sila palayo nako. Nang Ginoo ba? Sige siya kunog sangpit, pinaagis mga propeta, sige na noog supak-supak, sige na noog palayo. Aho na itong sakit, usahay. Niduko na good kuno siya. Ang Ginoo, niduko na siya, aron lang pagpakaon. Sakit-sakit, nabito yung hawak tingali, duko. Pero,
mo tipas gyud maghimo gitag ato. Pero niingon siya, ako gyud mong silutan. Pero niambot siya sa panahon nga niingon siya, ug ako sad mong silutan, nisukwahi na ko sa akong paghigugma ninyo. Muna, ang iyang gibuhat, ni antos na lang ang Ginoo. Ni antos ba? So samtang buhi pata, ang Ginoo magsigig antos nato. Sige tagpakasala, napil na ning nagwali, siging pakasala. Pero ang Ginoo sige ra sang antos nato. Apan si Kristo sa atong ebanghelyo nagsugo siya mga apostolis nga sultihi ang mga tao nga dunay umaabot nga paghukom. Sa unang pagbasa ningon ang Ginoo di tamo silutan. Pero diris atong ebanghelyo ningon si Kristo inigabot sa adlaw sa paghukom mas maluoy pa unya ang Ginoo sa Sodoma ug sa Gomora. Kaila mo aning Sodoma ug Gomora? Unsa man ning lugara? Mao ni siyang lugara nga gipauwanan og kayos Ginoo, gipatay ang mga tao tungod sa ilang sala. Hurot gyud kamatay. Didto si Lot igagaw ni Abraham, nagpuyo, gipadagan sila ngadto sa unahan, nya giingnan ay gyud lingi og unsay mahitabo? Ay gyud lingi, padayon gyud ang asawa ni Lot, nilingi man nahimong asin. Muna ka nang naimo siyagit niya, mulingi mo, mahimo gyud mong asin. Katawa man ko kay pagsiyagit sa mga bata dito na mag-ubay-ubay ninyo nga ning liso gyud ang uba. Nana, dali kay tamada anang mga inana. So muna ang Sodoma ang Gomora. So gipatay silang tanan. Yaon sa may gitawag at tos Ginoo. Gisaw sa mga tao. Gisilutan tungod sa ilang sala. Nga nga nung gisgutan man ni Kristo, mas maluoy pa ang Ginoo sa taga Sodoma o sa Gomora kaysa mga tao nga musalikway kaninyo. Sa to pa, katod ang pagsunog sa Sodoma o Gomora, dili di ito hukom. Di pa to hukom sa Ginoo, kay hukmanan pa man, hataganan pa magkaluoy. Unsa man to siya di ay? Wa mo kibaw? Ang Ginoo sa unang pagbasa, di ta mo hukman, kay Dios man ko, di man ko tao. Pero si Kristo giklaro niya, dunay hukom oy. Pero ang hukom unya na gyud sa adlaw sa paghukom. Ang usas mga implications niini kadtong pagkasunog sa Gomora o sa Sodoma maotoy ipikto sa ilang sala. Dinhis kalibutan kanang kasakit sama anang gubat sa Ukraine o sa Russia. Kining atong mga sakit, kining atong mga kaguol o krisis sa kalibutan, bunga nis atong sala. Maupani ang bungas atong sala. Nya, kutob yun nis kamatayon. Kay matod pa ni San Pablo, ang kamatayon, bunga sa sala. Kung wapa untay sala, huay kamatayon din his kalibutan. Lingi ay mong tupad. Ing naakay sala. Pangutan na. Ina naakay sala. Naagani kay sala. Naasa karoy pag-antos. Bitaw. Tanawa ng patuyag kaon. Maubis. Maglisod og lakaw. Nanong nag-antos maglisod lakaw? Tuyag kaon. Tanawa ng magsigig paningil sa utang. Kusmuron og naong, nag-antos. Nga naman, ningil man. Di ba? Tanawa ng nagdumot, kanang nagdumot ba? Bugat yap og naong, nga naman, dumot man. Tanawa ng namakak, liraw-liraw ang mata. Wa, insecure kayo, dali kay maratol, makak man.
Di ba? So dinis kalibutan, kining gitawag na itong gisilutan pus Ginoo. Wa pa kasilutis Ginoo. Kay matod pas Ginoo, di tika silutan. Sige yan, tika pakaon. Kay pinangga tika. Pero ang imong sala, maoy mo silot kanimo. Nganong nabungkang man ang Ukraine karon? O ang ubang mga nasod nga naay kagubot? Sala. Ang sala sa kahakog. Ang sala sa garbo. Ang sala sa kasuko. Mauna siya'y makapabungkag nato. Ayaw inang gisilutan sa Ginoo ang Ukraine. Kay hapit na saning ato. Ana. Mauna, unsa may inias kalibutan? Ang sala. Kinsa tong mulikay sa sala na ay kalinaw, na ay kalipay. Mauna, si Kristo naghatag og bag-ong model. Unsaon nga dili ta maguol aning kalibutana, ingon siya, nakadawat mo nga way bayad, panghatag sad mo sa way pagpangayog bayad. Kwintaha ko no, naaruni mo, naani mo ba, niyasan na ko, nga atong nadawat nga wata magbayad. Saan? Kanang naong ni mo, naakay naong, wadyo ka magbayad anak. Kana nung gipintal ni mo sa imong naong, imo nang gibayaran. Pero saan na ni mo? Nga nang imo pa mo ng pintal-pintalan, nga naong naman na. Buhok. Na, tanan. Kung sara may imong gibayaran, sakyanan, balay. Kanang imong bana, nagbayad ka na, para mabuhi na. Ha? Kanang imong asawa, nagbayad ka na sa Ginoo, aron mabuhi na. Wasad. Kanang imong edad, labi na sa nag-birthday ka ron. Ang sama, nagbayad ka na. Wow, nga ipanghatag ko nun na, saway pagpangayog bayad. So, tanan nga hinatag sa Ginoo, nga atong gigamit, nga nahibaw tang way bayad, ayaw yun pangayog bayad. Ang sa'y resulta, di jud ka ma-stress. Panalitan mo, trabaho ka. Kung sa'y imong gigamit, imong lawas, nagbayad ka, wa, o ayaw pa ngayong swildo. Di ba? Anong di man mo mutuo? Manglaba ka, nagbayad ka ng imong gigamit pag panglaba? Bayad ka? Sabon, ang tubig. Pero kanang tubig, wabi ay yung tanay bayad. Kaya sige mo ng tubod, nalay mga pamaagya. Sige lang, nagbayad ka ng tubig. Oh, sige. Pero kanang imong gigamit pag panglaba, huwag na isabon, na itubig, niya maparalayas ka dito, iniglingkod ni mo, makapanglaba pa ka. Wala na, no? Oh, muna, ayaw pagyaw-yaw samtang nang laba ka. Ayaw pangayo nga, daigon ka, labi na ning mga anak. Oh, manglaba ko, hab. Bantay, suroy ko niya, ha? Ah, laba na yun, kaya mo suroy. Ayaw. Iskwila, kanang imong otok, gabayad ka na, wa, niya, na yung mga bata, mayingon na yun, oh, ma-perfect ko hab, jalibi ha, perfect ko hab, palitik ko bago cellphone na, oh, layo ra na. Ah, sige, nakay bagong cellphone, kuwaon ang imong otok, kamao pa ka gamit na ng cellphone. Kaning akong pagkapari, nagbayad ko ane. Dako kay ko gasto seminaryo ane. Oh, nahatag yung magkulikta. Wow, eh. Wag ko nagbayad ani. Wag na ko bayari ang obispo o ang ako mga formators. Aron lang ko papasaron o ordinahan. Gasa kini sa Ginoo. Munang dili lang sa ko mga yung bayad. Palit lang mog slot. Kana ragyod. Ay nga makuntutukan. Ang slot, dili man na ako. Adto man na ron eh. Bishop Chopilo Kamomot, Venerable Chopilo Kamomot, ato man ang gasto sa iyang thanksgiving, pasalamat. Una, kaning namalit og slat, mauning mga tawhana, ang kamaong mutanaw og utang kabubuton. Kung naakaroy kwarta, ang Ginoo nag-ingon ni mo, ako nang gihatag ni mo ang kwarta, ipaambit po na nga rin sa akong katuyuan. Nga usas mga katuyuan sa Ginoo karon, thanksgiving ni Venerable Chopilo Kamomot.
na atay gipamaligya na sa tingan ato healing graces of venerable Chofilo Kamomot. Nya kini tag 1000 eh, pero wakabot 1000 imong kwarta nya mo paambit ka pun anas Ginoo og additional nga gugma o grasya. Muna pamalit na mo. Gahapon nanatay nahalin ang total na tong halin niabot na og 562 slots. Pakpaka na to ang Ginoo. Salamat. So naapay 6,438 slots. Kutobra ni karong Pizza 20 City aning atong buwana. Kay mao naman na ang event. Kaning tanan nga namalit, congratulations. Lipay kaing Ginoo ani kay kamaomong mobalik sa inyong halad ngadto sa Ginoo. Murabag nahinumdom tas Ginoo. Bisan ka na inigmisa, kanang muhog skolikta, nahinumdom kas Ginoo. Pero magsigil lang yapon kag pangayo nga dili jud ka mo paambit sa simbahan, mao na nay giingos Ginoo nga mas maluoy paninyo ang Ginoo, mas maluoy pang Ginoo sa taga Sodoma ug sa Gomora. Nakaron dinis kalibutan kon mga matay ta bunga na sa sala. Inighuman atong kamatay bunga sa sala, duna dayoy hukom ang Ginoo. Kon dinis kalibutan nagpadala bata sa sala o wala. Ug mao na to ang hukom, malangit bata o maimperno. Bisag mamatay ta dinhi tungod sa atong sala, ayaw kabalaka, dunay kaluoy ang Ginoo. Pero kinsa may iyang kaluyan, kadturasang nahinumdom pagpasalamat sa Ginoo. Kadturasang miilah og utang kabubuton sa Ginoo. Munang duna si Sogo nga nagingon, unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, maurasan na'y akong buhaton kaninyo. Kung inyong pasahiloon ang inyong isig katao, ako sad mong pasayloon. Kung inyong pakasadon ang inyong isig katao, ako sad mong pakasadon. So sa ato pa, inikamatay na to, siguroon gud na to nga kamautang mubuhat sa mga buhat sa Ginoo. Bahala nagnaatay sala, buhata lang gud ang buhat sa Ginoo. Pagpasaylo, pagantos, pagampo, muna mangumpisal gud ta, mugamit as ato mga sakramento aron nga inigkamatay na nato na adayon tay madawat nga favorable nga hukom. Mao na to ang hukom, pero sa pagkakaron ang ato usang andamon ang atong kamatayon. Mga matay gita kay nakasa naman ta una katapusang lingi sa imong tupad Ignacia, mamatay ra ka. Lagi, ina lagi. Sige na. Important kanang wa mulingi. Maimpirno na. Sige lingi ha. Ina mamatay ra ka. Ngamingon sa siya, mag-una pa ka. sige, samtang wa pa mo mga matay, pwede mo mo offer karon sa atong offertory unya ha. Pang-offer niya mo kay aron mabuhi ang kalibutan og labaw sa tanan. Pamalit mug slots kay si Bishop Chofilo Kamomot, nabangga man to ang gisakyan niya, namatay man to siya tungod sa bangga, pero dili to maoy silot sa Ginoo. Unsa man to siya, bunga pa na sa sala dinis kalibutan, pero karon ato na siyang iproklamar nga masantos. Ngano man samtang ni asya sa kalibutan, naningkamot siya pagbuhat sa mga buhat sa Ginoo. Kanang gitawag na itong heroic virtues. Gina, manindog na ta. Mga igsoon, isalikway nato ang kalibutanong pangandoy o mga sala aron madawat nato ang grasya, kaluoy o gugma sa atong Ginoo nga nagbuhat ka nato. Busa, muingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga kanunay nagsunod sa gimando sa Dios nga makalikay siya gikan sa mga panamastamas
Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga makalingkawas na kinigikan sa pagpangurakot o pagkatunas sa moralidad, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang tanan, nga mas nga misanong sa sugo sa Dios, nga kanunay silang giyahan sa Espiritu Santo aron paghingpit sa ilang misyon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga ginikanan, nga mahimo silang misyonero ngadto sa ilang mga anak, ug mag-aga kanila ngadto sa dalan sa kaluwasan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Camumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial o lain-laing hinabang, o alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo o daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa mga kalag sa purgatorio, ilabi na gayud ang mga kalag nga atong mga sa atong mga kabanayan nga makakita na sila sa himaya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, ikaw ang nagbuhat ug nagpakaon kanamo matag adlaw busa, dawata ang among pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Thank you.
Mahigsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamo. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig, apan ang maong tinguha namo sa pagpasalamat kanimo mao'y gasa nga ang amo nga pagpasalamat alang wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo Hinoon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niiningadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamong atanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labinang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ni ang nagsimba karon dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo among manonobos. Kay mo man ang ginghari, himaya antud sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sama ang gugma sa Diyos alang kanimo, kinabuhi iulang aron ka maluwas. Kalabasan sa tawag ipapas, basay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mama magampo kita. O Ginoo, kininggasa nga gihalad alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug mag O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi niining Eukaristiya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa Diyosnong pag-alima, divine care. Nya mahitabo ra ni kon ato gyung ibalik ngadto sa Ginoo ang atong mga nadawat, dili kay magsigitag pangayog bayad sa paggamit nato aning mga gasas Ginoo kanato. Salamat sa mga tao nga manggihatagon nga nihatag nato sa ilang suporta pinaagis pagpalit og slots. Ang total nga hali nato na as of yesterday dinhi sa atong parokya 508 slots, nya dito sa DST nga community 54 slots, ang total 562 slots, nya ang ato pang igbobaligya niining atong slot nga HGVTC 6,438 slots.
atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. So, padayon mo palit nya ayaw lang mo kahadlo kung dili kaabot og 1,000 ang inyong ipalit, basta mauna gid na ang inyong katapusang bungas gugma, punan ra nas Ginoo. Nya ato sang padayong iampo, ako deng i-announce din hig sugod nga nausab ang atong planos kumbinto, dili na diris loyo na to himuon, ari na nato himuon diris kilid ang atong kumbinto. So kanang atong designs kumbinto mausab na, gapahimo pata sa atong architect, dili na diri, diri nag-iskilid kay dako mari diri ang yuta, diri gamay. So ato yung himuon dako gyud nga, dako-dako gyud ba? Ang labing dako nga makaya na to. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Oh,